mini vlog. Abi na kog muuwan gyud mga guys no, kay dili ko kapalit og sudan sa merkado, pero diri dapita mga guys murag hayag-hayag naman ang ato ang adlaw no, bisag hapon na no. So daghang mga kalihukan, daghang mga buhaton sa balay og daghan sang lutoon sa balay unya diri dapita mga guys. Kay naligo ko pag human ako kaligo mga guys no, gusto ko kanang ganahan kay ko nga maugad dayon nga ako ang buhok ba. So dali na ko og kanang kuan sa electric fan mga guys, kay maura man ni akong paagi nga muugad dayon akong buhok pag human ako laing giguroy si baliling sa gawas. Kay mo adto ko og merkado mga guys, pero wala ko sa kanang naga nga merkado mga guys, ari ko diri sa laing dapit nga lugar nga gitawag og Inuburan mga guys no. May ni ang ilahang kalsada diri mga guys, kay nay mga baligya diri nga mga kanang kuan, mga kanang mga sudan ba, kung ganahan ka mo palit dito sa ilaha. Kay diri sa among iskina mga guys may na maligya diri ka ng mga sudan nunon. Oy may man unta to nga among iskina mga guys daghang baligya, kay duol kaayo pwede ra may mga lakaw no. So diri dapita mga guys, wala pa ko ni adto og merkado sa Inuburan ni ari ko diri sa kanang tunga-tunga diri sa relocation diri sa Marte Station namo no. Unya naay na maligya og kanang tagdus nga pan. So nipalit ko, kay ang kaning pan nga akong gipalit mga guys, ako man ni siya paugmaan kay lami man kay ni siya mabahaw niya, lami man kay ni siya kanang kanang kuan sa kanang kapigod, isawsaw sa kape. So diri dapita ko kagwanta kay init man kaayo. So nya puno sa nga ko ang bulsita akong gikuhaan no, may na lang makukuhaan mga guys. Unya mugaan-gaan ang nahabilin ani mo akong hipuson og naa pa baka koy mahipos ani ini kaugma no, kay na may manguha diri sa akong kusina no og kanang pan labi nag kape. Sus mag-ilog jud mga guys. So diri dapita nagsigi pa ko buhat-buhat aning content mga guys para nalan jud koy kanang i-content no. Ingon ani man jud ni kay wala man koy laing mahuna-huna ano, kung dili ang akong content kaon or ingon ani laglaang diri sa tunga no ya bit kaon, kay wala man jud koy laing mahuna-hunaan mga guys. Kay ug naa pa lang na andiri man gud lugar namo mga guys, kay dili man gud ni siya ingon nga kanang bukid-bukid nga daghan kay tagma kanang daghan kay tag kanang mabuhat ba. So diri dapita naabot ako diri sa Inuburan mga guys. Kanina diri dapita mga guys no, nagbilin ko dito sa ko ang tubig, kay ako sa hapit to nagpalit man sa kog tubig sa dani mga guys. Unya diri ko sa merkado sa Inuburan, unahan ra sa ni sa mga lugar sa relocation no, duol ra jud kayo malakaw ra ning mga guys nya lagi kay mga tapulan naman taron no. So ato na lang ning sakyan niya mao ni si baliling akong gigamit. Unya diri dapita kay nakapalit ako og sudan unya padong nasad ko uli ani. So pag uli na ko mga guys, gihapit ako ang tubig no, akong gikarga diri ni baliling kay kanang bugat kaayo mga guys ug ako ang dadon padung sa amoa. So diri dapita ako na ning gikuha si baliling no, mao ni siya guys, ako ra ni siya gibili niya pahuman ako ra sad balikon sad no. Inig-palit ako og sudan, ingon ani ra ang teknik mga guys no, para gaan-gaan nga to ang trabahoon ba pag humani ari dayon ko sa tunga sa relocation. Unya na may ni suroy nga chululot kana mo tingog mga guys ba, mao naman ay uso anak niya no nga mahibaw-an nga chulot na siya. So niinom ko diri kay uhaw ko ayo. So mao to lami man sad, lami gid siya mga guys. So barato ra ni diri dapita unya maka-relax pug ka sa ihang timpla sakto ra gyud unya bugnaw babus.